Okay, matalom nun. Ako lang hangyo ninyo karong panahon na tungod sa natay abot nga kuan sa kalamidad. Magiusa ta kanunay para aduna tay makabuot nga kuan aksyon para sa atong lungsod. Sa katukuan na nabahaan nga din diha sa Santo Niño, dari San Isidro niya San Pedro, adunay grasya nga moabot kaninyo. Dili na nako itugan kay kuanan kanang para surprise number ba katong nabahan niya dunay grasya nga moabot sa kaninyo sa Santo Niño, diri sa katong nga kuanan. Okay? Kandayron June 2, 2021. Atong ipadayon ang kalambuan sa atong lungsod. At ugay yung suportahan ang administrasyon kanunay. Ngayon, bukas, o magpakailan na. Okay? Magtinabang nga dito aron makabot na to ang kayuhan sa atong lungsod. Di ta sige panaot kay kanang si panaot guys, maunay tao nga way mahimo. Sige rag kuan sa negative pero wa siya nabuhat sa atong lungsod. Okay? Magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa